Subay sa pagpamusil sa eskwelahan sa Tacloban City, gustong hingusgan sa nagkadiyang ahensya ang seguridad. Kunoon sa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Giandam na sa DepEd nga adunay pagbansay-bansay o training sa angayang buhaton kung adunay active shooter sa eskwelahan. Mahinungdanon usab nga tutukan ang entry o exit point sa eskwelahan. Mas maayo usab nga magbutang og gwardya sa kada o sa kagatos ka mga estudyante. Giduso usab sa DepEd ang pagbutang og security guard ug CCTV sa tanang eskwelahan sa nasod. Dinhi sa Sugbo, misugyot ang Regional Civil Security Unit sa PRO7 nga magpahigayon og pagbansay-bansay ang matunghaan mahitungod sa giingon niini nga senaryo o active shooting simulation. Giklaro ni Colonel Elmer Cinco ang hepe sa RCSU nga magdepende kini sa DepEd ug sa lokal nga kagamhanan. Maliban doon sa earthquake drill at sa mga fire drill, mayroon din tayo dito sa mga active shooter drill siguro, no? Para kung ano man, kung talagang God forbid, maiwasan o alam ng gagawin ng ano. Mitambag usab ang opisyal sa iya mga kabaro nga mag-amping sa paghipos ilang mga service firearms aron dili kini makuha ilabi na sa mga minoridad nga miyembro sa ilang pamilya ug malikayan ang paggamit nini sa laing butang. As a parent also na may pulis ako na may baril. So yung mga parents na may mga registered firearms, wag ipa-abot sa mga minors, especially alam na naman natin yung mga bata. Then inculcate natin sa ating mga children ano yung ano ng baril. Yung kung talagang gusto talaga nilang humawak yung gun safety rules natin. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.